kaslan ko. Perla, kapila ko nababalik-balik ka ang punto. Nawa ko muling kawas sa akong katungdanan nimo. Dugay ko nakabalik, Perla. Kay niya itong higayuna, way katimbang si mama sa pag-atiman sa dakong masakito na mong amahan. Ang mao man ka ha. End of the discussion. Di na nila tahis ko ng mga butanga ha, Vincent? Dili na yun. Ay, di man din, Papa. Maudin tautin, din. Ako rin yun, og si Lola Shana nimo. May nakasabot nimo sa akin. Tara na, sa kwarto. Ay, nagila ka? Shane, mga mag-out of timing ko karon. Saan man? Sa akong plano na magpakasal gani, di ba? Kaon man nagsutian ni mong parents? Okay raman ba? Total nga, niya sila karon. Sige. Kadiyot sa ha, doon sa anak ko si mama. Akong paibaw nga, pero siya lang magpaibaw ni papa. Nga mag-isulti ka nila. Ano ba? Sige, huwat lang mo dire. Okay. Kita na sab ko sa akong nakita, dili palang dugay. Naluoy na sab ko kang Jenjen. Usahon ko na lang yun ang akong hukom. Gusto kong bantayan si Jenjen. Maong pakaslan ko si Shane Pearl. Bahin sa... Unsa ba na ha? Shane? Ma, kananan niya si papa, pero dili naman magbalik-balik ko storya. Kung ikaw na lang kayo makikistorya si mo amahan. Makalagot kis papa mo ay mulaban kita tong retarded. Mao, hasta ko. Naglakot kay ko tungod sa retarded. Ha? Murag dangan mo na sa atong kinabuhi ka ng abno mo. Ha? One time man gina na ko siya. Hoy, ayaw pag binuang ha, Shane. Kung nagplano kag dautan si mo magawang ayaw nag-ipadayon. Aduan na lang ka si papa mo. Sige, atoon ako. Tuas kwartong Jinjin. Sige, sakon ako. May pa. Nya ikaw? Aduan na lang ako si Almer. Dito na lang may maguwat. Sige, mas maay pa. Atoon na lang ako si Vincent. Sakon ako. Hindi lang tog Jinjin, Papa, oy. Unya na lang tog Jinjin, gabi Sige, kung di ka matug, dinhilang ka sa taas ko na, ha? Okay. Ayaw lang sa mukha sila si Elmer o si Shane Pearl. Ha? Vince! Gala? Karaon ko no. Mag-exulti si Elmer sa Chien Pearl na ako. Okay. Ining, nawagon ako, dinhilang ka. Ay, buyok lang, Jinjin, Papa. Ayaw, dinhilang ka. Sulti lang, Jinjin. Member man, Jinjin family. Pagdali na ko na diha, Vincent. Pagdali. Jen, ha? Patuon ni Papa, okay? Good man ka. Dinhilang ka, ha? Di na lang, oy. Di na lang, kuyog, Jinjin. Di lang labot, Jinjin family. Uy, labot ka, oy. Labot ka sa family. But, karon na higayon na, ayaw lang mo nag-apil, ha? Okay, okay na lang. Sige, dinhilang mo na ka, ha? Or, ato lang ang kwarto niya. Ay, lang, Jinjin. Good girl, man, Jinjin, Papa. Good girl. Okay? Sige. Bye-bye, Papa. Dili, bye-bye. Yan nyo naman kusbay. Dili, bye-bye. Ay, Ano mo na ka? wala din, bye-bye. Sige. Okay, bye-bye. Kaya na to karong taud-taud si Vince. Manaog na siya. Tugayang papa mo. Ay da, di parayag patingali niyang abno. Aduan ako, be. Ayaw na lang, Shane. Patungan na to, good. Yan naman din si Tito. Tugaya ko ni mo, Vince. Ay, nag-amaam pa ko ni Jinjin. Mo nang paraygon kay ni mong abno, imo magianad. Bayan sa may ato pa nagsultian. Tito, kita. Silang ko magpaligoy-ligoy pa sa kung tuyo ninyo. Kanang,
gusto na ko na sabutan na nato ang maabot ang kasal ni Shane Pearl. Kung okay lang ninyo. O gusto sad nako na ikatakda ang mong kasal sa dili pa ko maka-abroad. Mo upload ka ka, iho? Oo, tita. Gusto mangug ko na makatigo mo gusto para sa among kasal ni Shane Pearl. O kabaw na ka, gusto man jud kog grande nga selebrasyon. Oh, ikaw lay pili dong. May tungod sa pizza sa inyong kasal. Ikalay mo agdon. Nanasad mi nasabutan na buwan og pizza tito ni Shane Pearl o hinaot nga mauyunan sa ninyo. Kada sa magid ang plano ninyo magpakasal? Early next year ko no. Kana kung makakuha siya bakasyon. Nganong apurado man kay na si kuya? Mura biya siya mahutdan og babae, oy. Wa pa biya ko pakita ng bayhana, ha? Okay naman si Shane Pearl. Ang iya naman isuon mo retarded. Unsay naka-okay, ana? Retarded? Ang iyang igsuon dili okay. Retarded man ka, ha? Aya pa dunggaan na Silmer. Mula ba na sa igsuon ni Shane Pearl nga retarded? Uy, ngano gud taon mo laban? Basta, ayaw gyud padungga si kuya nimo ana kay masuko ba gina siya. Mulaban ba ana? I don't care, Momsy. Uy, sasabihin na lang good. Basta I don't care. I don't like her for kuya, okay? Naiksong retarded. Ew! ABIB. No. Oh, kami hinoon, Elmer. Wa man gyud mi pagsupak si Perla. Labi na nga ang imong amahan kaila kay nako kauban gud mi niadto. Apan ako gusto pa gyud unta ko nga kini si Shane Pearl makahuman siyang kurso. Apan kon mao inyong gikasabutan nga magpakasal na gyud mo, nara gyud na ninyo total responsable naman mo, dagko na gud mo. Pero mas maayo gid unta Elmer kung makahuman si Shane Pearl sa iyang pagtuol. Bintaha man gyud mahimong professional ang usa ka tawo. Kay ang kaalam sa katawo matawag ng bahandi nya di na mahimong makawat sa uban. Ako na lang unya yung patiwa sa pag-eskwela niya, tita. Di ba, kuha naman siya? Third year naman siya karon. Yes, iho. O usa na lagid unta ka tuig mo graduate na siya. Ayaw mo kabalaka parte ana tito. Tita, pumano jud ko ni si Shane Pearl sa iyang kurso. Promise ba ya gid ha? Sure. Promise ko na. Oh, unya, Elmer, nanuhod naman gyud ka. Masa man mo daday mo maginikanan dinhi. Kano sa mo mamay? Sultihan lang unya nako sila na tito. Ug kanang ako lang niya ingon si Shane about ana. Tito, tita, kinahanglan ko magdugay ha. Ayo, mga ano na ta, ayo naglakaw. Bitaw, iho. Ani lagam ngaon? Salamat na lang tito, tita. Sabay na lang ko. Nala. Shane, I have to go na ha. Hatod di ka. Ma, ako sa hatod si Elmer ha. Sige. Tito. Sige dong. Salamat ya tito, Bye, tita. iho. Amin. There are times when I look in your eyes, I see the Naku, may love imagine. that we share. No, sir? So magbinyo na si Shane Pearl. Ay, kamingaw na ka. But I didn't see the feeling Saan ta man? Mao mo yun ay papel na ito mga ginikanan. Mga minyo na ganing ato mga anak. Musugot tag sa dili, mahimuwag yun na sila nato. Dili, Vince. Dili, mahimo mo puwag si Shane Pearl. Ang yun ko nga itong anak nga. Bisag makasal na sila si Elmer. Anilagay po sila, tipo na to. Pag-exultihan din ako si Shane Pearl. Ang yun ako siya. Aw, kung musugot silang duha, kamayo naman na, malipay ko. Ako mismo gusto nga ipon lang hapon sila nato dinhi kung maminyo na. Total, mugaway man ta dinhi, dako man imbaya. No, good. O sige, Vince. Gawaso na ako. Pag-exultihan ako duha. Nala, sige. There are times when I look in your eyes, I see the love that we share. I poor see Shane.
the joy inside. Ibaw ko na dili sila mabalibad. But I Si didn't Tito Benz ug si Papa suod kayo. So, kung makalarga na ka, engage na ta. Aw, anak yun na magagi. Sweetheart, I have to go na ha? Sige. Bye, ingat. Sige. Thank you. Every time I close my eyes, I see